Kung ang Katoliko, proud makapakaon sa pare. Dapat ang Baptist, proud makapakaon sa pastor. Kung proud ta makapakaon pare sa una, dapat proud ta magkatimang pastor karon. Kung proud ta mag-iyaw manok sa pare sa una, dapat proud ta magpakaon pastor karon. Ato nang buhaton para may pastor Mulayas. Ingon pa ni San Pablo nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin kaninyo ug musupak sa pagtuo nga inyong nadawat. Kining mo mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. So kini nga tong higala nga gitawag og pastoy, siguro basin siguro og kulang siguro ang pagtagad sa iyahang gitawag og membro, pero ang pait lang kay iyahang ikumpara ang iyang kaugalingon ngadto sa mga pari. Dili pwede. Naman kay ang mga pari manggod mga sagrado nga tao manggod na nga naghupot sa sagrado nga gitawag og misyon sa pagpalapnag sa maayong balita at the same time pag-administer sa mga sakramentong gihatag ni Kristo diha sa iyahang simbahan. Ang mga gitawag og mga pastoy ha, di pastor ha. Kini maong mga pastoy, wa na kalainan sa mga trabahante nga naas kumpanya. Dili man na sila mga tawag ini mga sacred, wala man na sa maghupot sa mga sacred duties nga gibilin ni Kristo sa iyang gitong iglesia. Nga naman kay, musukon pa ka ng mga tawhana, wala man yung koneksyon kang Kristo. Wala man yung koneksyon kang Kristo. Ang Biblia nagsulti, kung magpakaon ta, niyang atong tumong tinguha, himayaon, o palipayon nato ang Ginoong Dios pagkaon tas mga pari manang Isaias kapitulo 61 bersikulo 6. Pero og tawag ining magpakaon ka og tawag ining pastoy gamiton ang ngalan sa Ginoo giilad ka lang oy kanang mga tawhana mas maayo pa ang mga buta mga makililimos mga bungol sa pa mas naapay dungog kung mapakaon pa kanian ng maong mga tao bang wala bitoy sarang ikagasto sa gitawag og pagkaon, mas naapa na ang mga dungog ng maong mga tawhana nung kaniining maong gitawag mga pastoy. O man mga dungog gigamit nila ang ngalan sa Ginoo. Nya pagkaman wa sila koneksyon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Muna nga dita pailad niining maong mga tawhana nga naman kung magpailad man gud mga sermon man. Ang tawag ining mahitabo ang atoang gitawag og kalag. May impierno gyud. Ang atong kalag na impyerno. Ang Biblia, kung magpakaon ta, nga naay tawag ining malipay ang Ginoong Dios sa pangaparit na magpakaon. Sa mga pastoy, wag kayong basa sa Biblia sa balang kasulatan nga magpakaon ka sa mga pastoy. Kaya kanang mga pastoy, way connection kang Kristo. Kanang ilang mga pundok, kay pangtungkol lang ng mga Amerikano. So again, ang ato ang tagdol pagsakto ang mga pari. Kanang mga pastoy, ayun ang mga pastoy. Again ha, mas napay dungog ang mga maglilimos anang ila.